Good morning, good morning, good morning. Mo tan-aw ta sa to ang mga inanahin diri, mga baboy, mga katil. Kay man na nagpasaw ni Oscar oh. Pasawa na niya tong butakal po do. Ubani ko niyo kay ato ning subayon diri kay sila ra bay tigpasaw na ni. Nang to ang subayon kay silang kumanghod daga kung mama ray tigpasawan ni. Itong subayan og daggo na pag mga tiyan buros na biya ni. Daggo na rin mga tiyan nangaon na sila. Ang pangalan ni si Maxine, ato si Bitsay, ato si Julia. Uy, Maxine, naghanag anak ha, para tungboyon ang imong mga anak. Ha? Hindi dito pa disturbo sila ang pagkaon mga katil. So, kanala mga katil, salamat sa Ginoo nga kabalo ko nga daghan ang mga anak ang ihatag nila ani sa to. So, kana lang, God bless. Love you all.